katoy. Dako siya kung tawas, pero kamay pitoy. Di atay, wala na na maglaog. Dako kayong tiyan, dako kayong kaon. Dako ako o gaon, at least na may pag-asa, pagputok sa kumutin, upang kabuki alsa. Kami kayo kagago kapat ang ihansa. Puros o nano. Unano, yes, mura silang nabuwang, pag sino nila ani sila tanang kinatukan. Yeah. Happy birthday do, kita duha maglingaw. Imuhang nagway mo na lagi si Ubanjo. Nag-sintipid ba ni mga kuluhoy? Kaya ang real na range, mura lagi o kunggoy. Takay pinayo, mura siya flutsi. Pero tananaw, mura lagi kibulri. Sheti mo do, mura lagi kagwapo. Tanawa lagi, imo bulbul na yalimpo. Pero karon lagi kibuting pagkasikata. Itaas siya, gipinto niya sinagsa. Pero napili niya kay kung siya gatawa. Yeah, naglag! Una! Lano! Una ka buwag! Tawa ka nyari ka rin! Ewan ka, kumsoy! Grabe ka sosyal, asa ka magpakasal. Ang imong nanay lagi kuno si mahal. Limot yung gamaya, ang imong utin handol puting-puting cute. Gusto ka na hindi mapabila na naman. Ayaw na lang masig ikaw di mabundagan. Pag-ikontra ka na kung ikaw maghilakman. Pili mo ani kadua. Hey. Wala to. Hey, sinap na ko rin.